Unang Korinto, Kapitulo 16. Mahitungod sa ihinabang alang sa katawhan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo magahin gayon og kwarta sumala sa inyong kinitaan ug tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. Kunya ipadala ko ang mga tao nga inyong napili uban sa sulat sa pagpaila aron dad-on nila sa Jerusalem ang inyong gasa. Kung kinahanglanon nga moadto ako, pakuyogon ko sila. Nagplano ako nga moagi sa Macedonia, gikan didto moanha ako kaninyo. Tingali magpabilin usa ako uban kaninyo. Tingali makiguban ako kaninyo sa tibuok nga tingtugnaw, ug unya matabangan ako ninyo pagpadayon sa akong panaw bisan asa ako moadto. Kay dili ako buot makikita kaninyo sa mubong panahon lamang. Nagtinguha ako sa pagpakiguban kaninyo sulod sa taas-taas nga panahon kun motugot ang Ginoo. Apan magpabilin ako diri sa Efeso hangtod sa adlaw sa Pentecostes. May dakong kahigayonan dinhi alang sa mapuslanong buhat bisan tuod adunay daghang mga kaaway. Kun muanha kaninyo si Timoteo, abi-abiha gayud siya kay sama kanako nag-alagad siya sa Ginoo. Ayaw siya tamaya kung dili tabangi siya sa pagpadayon sa iyang panaw nga malinawon aron mahibalik siya kanako kay gipaabot ko siya nga mahibalik uban sa mga kaigsuonan. Mahitungod sa atong igsuon nga si Apolos, makadaghan ko na siya nasiga sa pagduaw kaninyo uban sa mga kaigsuonan apan wala niya batia nga kinahanglang muanha siya karon. Hinuon kung makahigayon siya, muanha na siya. Pagbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtubo, pagmaisugon o pagmakusganon, buhata ang tanan diha sa gugma, nasayod kamo mahitungod kang Estefanas ug sa iyang panimalay. Sila maoy unang mga Kristohanon dito sa Gresya, ug sila nag-alagad sa katawhan sa Dios. Anghiuon ko kamo sa pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila ug sa mga tao nga nagbuhat uban kanila. Nalipay ako sa pag-abot ni Estefanas, ni Fortunato ug ni Achaiko. Sila ang ilis ninyo samtang wala kamo diri. Ug nakadasig sila kanako ingon man kaninyo. Angay pasidunggan ang mga tao nga sama kanila. Nagumusta kaninyo ang mga simbahan sa lalawigan sa Asia, si Priscilla, si Aquila, ug ang mga magtotoo nga nagtiguman sa ilang balay nga kinasingkasing nagumusta kaninyo diha sa Ginoo. Nagumusta usab kaninyo ang tanang kaigsuonan diri. Pag himamatay kamo uban sa halok nga inigsuon, ako si Pablo mao gayon ang nagsulat ining pangumusta. Tinunglo ang mga wala mahigugma sa Ginoo. Maranatha, balik na among Ginoo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyo. Ang akong gugma mag-uban kaninyong tanan diha kang Kristo Jesus.